Angal mo migoy. Mo na ko mo na migo. Matangta mo guna. Matangta mo guna grainan ba? Mga to migo. Lamig sa dan migo. Putol nga piniritong isda. Nya kanon nga usa ka bagol. Pero kinsay gusto mo kuan ni Migo Kulapo magigsalo siyang kanon. Nga pakupalay sa kamot ba? Wala. Buling na migo kubal sa imong kamot nga matangtang. Buling. Ah, buling na di ay. Asting buangan ni Migo Kulapo. Pakita ko no ba yan kamot ah gabihan Migo Kulapo. Di ka madlog bitugon migo. Crisis naman kayo. Ah, crisis na tubig dito sulod oh. Apay sabon dito. Ang kita yo nimo nang dili mait ang kanon nabugna ganina pa nabugna. Bahaw man na. Ah, dinaay ko tao sa pagkapaso nang bugnaw man na kanang buntag pa man na. Bahaw mo kunaw may kung bag-o pa na nag-aso-aso unta na oh. Gilungag di mo papa. Ah, gilungagon magina aron di aron maluto ng kanon la di malungagon. Agaw kag hilaw. No, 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 no. Ha? Piyong-piyong. Giinitan no gilamian sa sudan nga piniritong isda nga putol na dubok pa kuno migo. Ha? Dino na dubok migo? Baay. Mga idol si Migo Kulapo di sa ka-concentrate og kaon kay naa ko na sig video-video sa baay ngono siya. Oh, nagpiyong-piyong ang mata. Murag unggoy amo. Kinsay mosoko limigo makikaon nga way hinaway. Oh, way kadlok bitok ba? Bala mo. Ah, bahala. Bahala ng bituka kada ay basta mabusog ka. Oh. Bahala ang bitok basta mabusog. Migo. Bahala ang bitok basta mabusog. Sulbad ang panihapon ba? Ayaw palabig busog kay papa na ato sa giandam nga adobohon ng baboy. Magbusog ka. So, ikaluto to di na kakaon. Ha? Na, maglaway ka. Maglaway ka. Ako naglaway may kumigo. Kung tirada migo kayo mingaw. Mingaw tong kuan negosyo migo. Na ikaw diya kay bisag mingaw kaon kaon ka nagpiritong isda og pares paresa na maghumay paging kanon migo.